Brothers and sisters in Christ, I'm back. Ako ka-take of video kahapon kay busy kayo sa biyahe. Ako karon sa Hitachi option sa mga trucks mo yung makita sa likod. Pero dili ka na akong i-share sa inyo ha karon. Ang akong i-share sa pastores sa usa ka doktor na palitan siyang gitawagan kay na emergency sa hospital. So nagdali-dali siya no pag-adto sa hospital, nga pag-abot niya sa hospital kay-list siya sa kuan, nag-prepare siya sa gamit. Pag-abot niya sa gawas sa emergency room, nakita niya ang sa kapapa na desperado kayo. Kung sa pakita siya, mingon siya nga pasensya na kayo karon ba makaabot. Ginan siya sa mga papa nga sa mga klase nga pagka-doktor, pagka-responsable ba nimo? Nakaganiha ra mig kulat ang anak sa taon kung sa kadugay namatay na siguro niya ang anak. Suko kayo ang maong amahan. So ngayo pasaylo ang maong doktor miingon na pasensya kayo sir kay pagtawag ganiha wala na ko sa ospital. So nagdali-dali yung kong kanhin din kutob sa akong mahimo. Brothers, sisters in Christ, ningon ang maong doktor nga sir, relax na sa sir ha, basta ako lagi ati manon imong anak. Ningon tong maong papa nga relax. May man ka maingon anak kay dili man imuhang anak. Kung imuhang anak, relax ka ka. So, pila may istorya, sugod na sila opera after few hours, brothers and sisters in Christ, no, gawas ang mga doktor, no, gikan sa operating room. Maingon siya nga, nagdadali siya, maingon siya nga, sir, gawas na imong anak, no, naaman kay problema, pangmatana, kalihog ka, pangmatana na sa doktor, kaya mula ko sa balik. So, nila ko pagbalik ang doktor, brothers and sisters, yung nabilin tong mga nurse. Isa mo to suko ng mga papa, maingon siya sa nurse, isa mo to mga doktor, pagka-arugante ba kay adto uman late pa kay mo abot unya pa ko mag-opera napatay pangutana abot sa tambal o unsay status mo anak mula ko po diretso isa man to ingon nitong nurse mga kapatid na sir actually iyang anak na disgrasya kagahapon ug namatay tapos karong adlaw ang schedule sa lubong siyang anak apan amo siyang gitawagan og ihangyo para maluwas ang imong anak nga nakaroon sa emergency room. Mutong may dali-dali siya sa pag-adidari. Karon nagdali to siya og paulit tungod kay maglubong sila sa iyang anak. Brothers, sisters in Christ, usahay sa atong kinabuhi, dali kay natin mo judge sa atong isig katao. Kung natin makaila or mailhan nga werdo nga pagkatao, madistansya dahil ta kay itakasabot sa iyaha. Kung sa mga klase nga pagkatao. Usahay na mga sayop ang atong isig katao, dali na kayo natong makita. Ginadjudge sin nato nganong nasayop, nganong nadugay, nganong ani, without knowing na unsay rason, no? Adto brothers, sisters in Christ, usahay masuko na lang tayo diretso, wala na to masabti kung unsa dahi rason. Usahay po na mga panahon kanate mga kaila nga lisod kaayo sabton apan ayha ra nimo masabtan kung mailhan nimo siya kung unsa pud iyang giagian sa iyang kinabuhi. Brothers, sisters, in Matthew chapter 7 verse 2 to 3 nag-ingon diha nga kung unsa ang gigamit nimo nga pagsukdanan sa pag-judge nimo sa imong katao, mao pud na ang sukdanan na gamiton sa Ginoo. Basta ningon siya diha sa Matthew chapter 7 verse 2 na ayaw paghukom para dili pahukman sa Ginoo. Pero madawa mga igsoon gipadumduman ta sa Ginoo before ta mo judge unaon sa nato sa rason para dili tayo judge po sa Ginoo. God bless you, brothers, sisters in Christ. Salamat sa pagsunod sa akong video.